Nagkadaiyang pamaagi sa pagluto og lechon baboy. Ibida sa mga residente sa Barangay Amoros sa El Salvador City, Misamis Oriental atol sa pagsaulog sa ilang 59th araw ng barangay. Atong silipon na mo aktibidad, pinaagi ni ining report. Crispy ug juicy nga lechon baboy. Kini ang matilawan sa mga residente sa Barangay Amoros sa El Salvador City, Misamis Oriental. Amo mga lechon, dungan nga giluto sa matag representante sa mga purok sa maong barangay. Usa sa mga may partisipar si Edwin, 15 residente sa Zone 3. Sayo pa kuno sa buntag, nangandam na siya uban ang iyang mga kauban aron sugdan ang pagtuyok sa lechon nga ilang gipasigarbo. Dala man sa slaughter, ipa-slaughter tanan baboy. Nya. Amo ro to timpla na mo diyan tanan. So, oras mo nagtimpla? Kanina alas 6. Alas 6 pa? Kayo? Pagka alas 7 itong to. Then aron na luto na mahao na dayon. Tuloy-tuloy ang kalingawan diri sa Barangay Amoros, El Salvador City, Misamis Oriental kung asa usa sa highlight sa ilang araw kining Lechon Festival. Gani karon mga kapuso, misulay gyud ta sa pagluto ni ining lechon. Karon tuiga ang ika-59 nga tuig sukad na mugna ang barangay nga usa sa mga malambuon nga barangay sa El Salvador City. Gigahinan sa Barangay Council og 10,000 pesos ang matag purok isip tabang aron makahanda og lamiang lechon nga iapil sa kompetisyon og saluhan sa mga residente. 3,000 pesos ang premyo sa magkampiyon. Yan, nag-start may 2010. Para nga makayusa tanan ba, dili na to makita nga tong mga kita gid nga lumulupyo kami din sa Amoros, nakayusa. Diyang nangaluto na ang mga lechon, gipailawom kini sa judging o gisaluhan na sa mga residente sa Barangay Amoros. Kami nagpadangad sa among pasalamat sa inyong ika-59 araw ng Amoros. Kay pwerte gyud kabibo. Daghang gayud ang nidayo diri kay aron sa pag-witness sa inyong Lechon Festival. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, One Mindanao.